Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Labihang sukuan ni Sir Maynard nimo. Di na ko tabakiskot bahin, anaing. Layda, ani nagitingali ko ining dapita matapos. Dili, Dili. Dili ko makatugot na may mahitabo ni mong dautan sa mga kamot ni Bernard Benavides. Mas makasiguro nga, luwas ang akong kalaga. Kung karon ko kawadaan sa ako kinabuhi. Kay nagpakabuhi man ako uban sa buhing pagtuo ko ni Ginoong Hesukristo nga akong Diyos. Layda, ikaw ang kikabalakan ko. Kay siguro ko nga itambog kayod sa impyerno ang imong kalag. Kay nagsimba ka sa inyong manulundang sungayan. Lain-lain man tag-interpretasyon mahitungod sa kaluwasan. Layda. Mayo kinagmata ka na, Brenna. Sa'yo day kang nagmata, Krisha. Wa ko'y tarong to gapi, eh. Ha? Kay nga naman? Kay, nahipong ko kung nga nung wa uban nato si Mami Relaida. Wa na to siya makauban gabi sa panihapon. Nga sa ato pa, wag yun siya maulit gabi. Ang iyang auto, gisusi na ba ni mo ang nabas sa kawas? Ganihang kadlawon pa na ako gisusi. Pero wa diha. Ang kang Tito Menard, naaman. Ay, kinuo ko. Asa mo ka di ay si Ma'am Relaida? Imposible sab nga may pauli na siya o palig sa syudad. Nga wa man lang magpahibaw. Magsusi ta ni Bahina, Krisha. Oh, Brenna. College area. Please try your call later. Dili gid makontak ang phone ni Mami. Hasta ko, nabala ka na sa dinuon ko, Krish. Dali raman nung na siyang kontakon. Pero karon hakyod. Dili gid siya makontak. Ang sana naman sa ningita po, uy. Magkisulti ko kang tiyoma rin ini. Si Tita Rolena? Huwag na siya mauli gabi eh. O, Chom. Unsa nam sa ning binuang nga? Nawa sad si Tita Rolena? Dili ko sure kung maubagit ka na nahitabo. Pero, nahipong lang ko kung nga nung wa na siya mauli kapi eh. Si Papa Maynard. Makisulti ko niya bahin ini, Krish. Hinaot pa unta nga waray nahitabo niyang dautan. Sakitan ko, kay nagdako ko nga siya ang giilan akong inahan, Chomari. Krish. Tapangi ko, kay nabalaka ko ni Mami. Ay palabis imong kabalaka, ha? Magsusita. Diin natulungan hangtod atong masayran kung hain na si Kran. Ganong ingon niya na ang imong tinanawan ko. Mag-istorya ta pa. Lalaki sa lalaki. Uso ko na imong sinultihan, Joe Marie Benavides. Nawa si Tita Rolena. Namasin na ko nga may nasayran ka, Papa Maynard. Mao ba? Unsay nahitabo niya? Nganong kalit masag kuno siyang nahanaw human sa pagkahanaw sab niya ya Ingrasya. Pa. Hey! Joe Marie Benavides. Relax lang. Atat kay kang masayod. Apan sa tunada mo pa lang. Mura na ko gihimo ni mong suspect. Pa Maynard. Iho, Joe Marie. Ingon na ba lang yun di ay kung ni anak kadautan sa imong pagtuo? Pa, kung may nasayran ka, palihog sultihi ko. Kay labihan na ang gibating kabalaka karon ni Krisha. Well, sultihan ka. Why dautang mahitabo ni Rolaida? Ni apasalatera ang mga delegado sa gipahigayon nga business summit. Og si Atty. Rolaida Bascon, legal counsel sa pipila ka mga negosyante. Og tuwa karon siya uban nila. Pa Maynard. Kung bahin iyaya ni mo ingrasya ang imong concern,
Ingnon ko ikaw, gawa yun ako'y kasayuran. Apan sa kang Rolayda, nasayod kay ko. Kay kabahin sa iyang trabaho ang giatubang niya karon. Sorry pa. Sorry gigaya. Klarohon lang ako, why daw tang nahitabo kang Rolayda. Wa Jo Marie. Gasa ato pa di ay, nagduda sila ni mo Senior Minard nga mo'y responsable sa pagdagit ng Gracia. Mao kanay ay kong pagsabot. Nangigi ko ni Ma'am Roraida. Ano? Ha? Tungod kay grabe ang gibati nga kabalaka ni Krisya, sa diyang wa mauli kagabi si Ma'am Roraida. Samtang ako nga tinuod ang inahan, wa gani sa mutahon og biilan ako. Tar sila. Naglagot ko, Sir Minard. Naglagot ko. O babasol mo ba ay si Iha Krisya? Di man tingali. Senior Minard, klaruhay lang ba? Hain man din mo patagui sa imong mga disipulo sa Ingrasya. Sinvergüenza! Lakip ka nagduda sa nako, tar sila! Sorry, sir. Sorry, gid kayo. Nangutan na lang. Pawa sa kawatawan tar sila! Pawa! Senior Supremo. Ayaw sukda ang kasuko sa imuhang Supremo, tar sila! Kay tingali og dili nimo mauyonan ang buhaton ko nimo kung mapungot daw niya ko. Sinvergüenza! Ikaw masagod mamatar sila. Kay baho na bayag yung ka ng Sir Maynard. Brina. Ay, mamatar sila. Ibutang sa lugar ng imong pagkakatabang din sa mga Benavides. Daghan kagwa, Masayri. Mong ayaw kuno papatakag ukab anang imong baba. Mamatar sila. Brina. Malipay ko kung tinuod pang nahanaw si Ma'am Rolayda. Aron makabatunog katumbanan ang gisaan ni aning Senior Benedicto Buenavides. Nga kami si Minard mo'y gilatid para sa usok-usa. Nilaom ka nga may tabo na, ma? Oo, huwag santang buhi pa ko, Pina. Mulaom o mulaom gid ko. Kani adtong mga panahona. Daw Diyos ang tigog ni Senior Benedicto Buenavides. Ma, undang na sa imong pag-ilusyon. Kay kutob lang tingali to sa pong. Bugat para nako ang gibuhian ng mga saad sa kaning labang supremo. Busa buhi kanunay ang akong paglawom. Gusto naman, ayaw naglimbungi ang imong kaugalingon sa imposibleng mga butang. Nga wagay ka tumulong. Hello! Ano kung sultig ingon, anak? Nagsabot ka? Dili makayo na ko. Kung akong iapil si Rolayda sa akong paghukom sa kamatayon ni Ingrasya. Ako ang papangitaan nila ni Krisya o Jo Marie. Sinvergüenza. Wag yun ta ako mahinugon ka ni mo, Rolayda. Malaglang gati ka. Wa yun ta. Kay kaniadto pa. Kawa yun ako magkinahanglan ng babae sa akong kinabuhi. Baya, tayo pa. Nagsunod na ko ang auto ni Jo Marie. Oy, murag nakamati ko naman na siya nga nagsunutan niya dong Jo Marie, Miss Krisya. Gusto na sa imong pagsunod anang auto ni Papa Minard, Maki. Warag apoy kapuslanan. Bitaw, Maki. Mauyod, ingon nga ni ko. Diretso ta sa kumbento. Kay karon na nato himuon ang plano sa pare. Okidoki do. Wa na sila magsunod na ko. Asam ka dito sila paingon. Sinvergüenza. Dili mayo mo kumpiyansa ko sa akong mga lakaw. Kinagtuo ko nga ilaray kong gipanidan. Tana sa suot sa kumbento, Krisha. Oh, Jo Marie. Ayaw na dong Jo Marie, Miss Krisya. May gusto kang isulti na mo ni Krisha, Maki? Unsa ka na, ha? Maki? Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!